hapon kinatong latest weather update. Padayon natong gi-monitor ang low pressure area na nakasud sa atong Philippine Area of Responsibility na gilayon sa 735 km sa may silangan, habagatan silangan sa hinatuan Surigao del Sur. So far sa atong latest na analysis, less ang chance ang mahimo na bagyo or tropical depression. Samtang kining tail end of a cold front ang nakaapekto sa may northern Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Central Visayas kasama ng probinsya sa Cebu ug kasadpang sa Visayas makasinati ta panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Samtang Eastern Visayas makasinati sila madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga thunderstorms tungod sa extension ng low pressure area. Ang hangin sa tibok sa Kabisayan, kasarangan nga to na sa Kusugong atong kadagatan, kasarangan nga to na sa Pagkabalorod. Ang gitason sa balod diri sa Central Visayas moabot sa 0.4 to 2.1 metros. Ang adlaw mo silang alas 6:05 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media account sa atong official website sa www.bagondat.pag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.